sa ngalan sa mga Diyos sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo naa kaninyo. Mga igsoon, maghinusul kita sa tumasala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kita ang tanan, nagakumpisa lang sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kayo mga igsoon, nga naglapas ako na kuyamot sa lahuna sa pulong sa buhat. Huwag sa wala pong buhat sa kinanglang buhaton. Kaya kung sala, ako sala, ako na kung sala. Busa ng mga kukas Santa Maria kanilang ulay sa tanang mga ilmong santos o kaninyo mga igsoon, aron nyo kong yampo sa Ginoong aton Diyos. Kaliyan nun ta kita sa Diyos kung magagagahom sa tanubas sa iduon sa tumasala, dadun ta kita niyang abdo sa kinabuhing dayan. Sa Diyos dito sa langit. Thank you.
sa mga saan na ibigihir mo sa halang panahon, dipili mo ang bulahang dohan na iya, alang dumanap ng babae sa siyon, itugo na musunod kami kanina, kay ang iyang pagpaubos nakapahimuhot kanimo, ug ang iyang pagkamatinumanon nakakabot sa imong mga panalangin alang kanamo. Pinaagi sa mga Jesucristo, imong anak, nga buhi buhay ang kinimog sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Ania kanako ang espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili ug gipadalaman ako niya aron pagsangyaw ug maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon ug pagpagawas sa mga binilanggo og mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan og panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang kalagko magmaya tungod sa akong Dios. Kagibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan. Gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhunon nga nagkuntas og mga bulak og sama sa mga sauunon nga nagdayandayan sa iyang kaugalingon og mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mupaturok og ingon nga ang tanaman mupaturok sa gipugas diha ni ini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdaig sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Kay gitanaw niya ang kaubos sa iyang sulugoon. Ang tanang kaliwatan nga umabot, magtawag ka na ko nga bulahan. Ang akong kalag na diha sa akong Dios. Ang Dios nga gamhanan
naghimugdag kong butang, alang kanako. Balaan ang iyang ngalan, ang iyang kaluoy gikan sa kaliwatan. Ngadto sa kaliwatan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang ako kalan na sa akuyos, ang mga gigutom yang gitagaan sa tanang mga kaayuhan, samtang ang adunahan iyang gipapauli nga walay dala. Iyang gibayaw si Israel iyang sulugoon. Kay nahinumdum sa iyang kaloy, ang akong kalag nalipay diha sa akong Diyos. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonika. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo, ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaa ninyo ang tanan, ampingi ang maayo, og isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw magbalaan kaninyo sa hingpit og manalipod kaninyo sa inyong espiritu, kalag og lawas og magputli gayud kaninyo hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Sanglit matinud-anon man ang nagtawag kaninyo, buhaton gayud niya kini. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo.
ang Ginoo man naa kaninyo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa gagigan ni Jesucristo, kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug ang iyang mga isuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sarah. Si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Ersom. Si Ersom amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mao'y amahan ni Naason. Si Naason amahan ni Salmon. Si Salmon mao ang amahan ni Buhos. Si Rahab ang iyang inahan. Si Buhos mao'y amahan ni Obed. Si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan asawa kani adto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Rubuam. Si Rubuam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Joram. Si Joram amahan ni Oseas. Si Oseas mao'y amahan ni Jotham. Si Jotham mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hoshias. Si Hoshias mao'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga isuon. Ngadto panahon na nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatel. Si Salatel mao ang amahan ni Zerubbabel. Si Zerubbabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao'y amahan ni Matan. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat kaliwatan gikan ni Abraham hangtod ni Hari David, ug napulog upat kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita, ug laing napulog upat kaliwatan gikan sa pagkabihag ngadto o hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Bayong buntag sa tanan. Diha na kita karon sa ikaduha nga adlaw sa paghimo nato sa Misa di Gallo. Nga kung i-dissect na to ang Misa di Gallo, ato ang makuha diha sa mong pulong ang Misa When the Cock Crow o Misa sa Kadlawon, Dawn Mass. Ugmaw ka na ang
i-emphasize niya ng maong celebration. O ang point o tumbok niya ni na si Santa Maria dili makalimutan sa kasaysayan sa ato ang kaluwasan. Niining maong ebanghelyo gisulti niini kung pila ka generation nga naabot si Santa Maria. Nga si Santa Maria mao'y gipili nga anak na babae sa Israel aron mahimo siya nga inahan sa Diyos. Aron mabati nato ang gugma o hingpit nga gugma sa Diyos, iyahang gipadala ang iyang anak tipo kanato samang tao iuban sa ato ang pagkinabuhi isip tao. Ug aron matuman kini, matuman ang laraw sa Diyos natong tanan o ngadto sa atong mga katigulangan, mipili siya ug mamahimo nga inahan sa Diyos. Ug mao si Santa Maria. Wala mga kaigsunan kung atong gitan-aw ang mga pangan ni adtong mong ebanghelyo. Dili nato maila. Gani kung magsubay ta sa tuang kaugalingon nga generation, pinakataas siguro ng fourth generation ato ang maihap. Kasagaran, lulo, amahan ug anak. Nawa na tong uyong, tong apostuhod, apusungkod, mga anak, wa na to. Di na to na mailan. Gani usahay magpamisa ta angga naraman. Ika, ano sabi ni, nagbasa na itong usap ito, angga naman lang, kay wa na lagi ta kaila. Apan kong itong naawon, parte sila, diha, sa mong inerasyon. Huwag na inigisay-isay, nagpasabot ba ni, nga kinigibasa na ito din eh, mga maayong tao, sa ilahang panahon, dili, dili ni sila, mga maayong, naiuban din eh, maayo. Apan apoy uban, dili maayo. Ang Diyos, may gamble, alang sa pagpakita, siyang gugma diri ka na to. Tuod niyang gipili si Santa Maria, nga hawa, sa sala, nga gipanamkon, nga way sala. Apan ang iyang mga kaliwatan, dunan eh, gipanghambin, nga mga salaod. Dunay mga kasipyatan nga nahimo atubangan sa Diyos. Unsa may ato ang makutlo mga kaigsunan nining pagsubay sa talaan sa atong mahal nga inahan. Nga ang Ginoo mga kaigsunan, bisan tuod kita na ay mabuhat nga dili maayong ato kaniya, bisan tuod mahitumpawak ta sa pagpakasala, ang Ginoo mipili kanato nga mahimong iyahang katawhan. Mipili kanato aron kita pagaluwason sa Dios. Kay kung atong kwintahon kinsa ra baputa aron luwason sa Ginoo, nga kay baho man siya nga salawahan ta, kay baw man siya sa kinaiyan atong tao, nga kita mupalayo gayod nga to kaniya. Kita ramay magugut-hugot muingontag na UTI ta. O sa na UTI? Umibig tapos iniwan. Pero ang Ginoo kung bisan pag maglihay-lihay ta, maabot yun ta nga malayo sa Diyos. Diha sa tung pulong, sa tung una-una, sa tung kasing-kasing, wa pagalita mo buhat sa aksyon, nalayo na ta sa Diyos. Apan ang ginumang kaigsunan, wa na niya kita na. Dili igsapayan
niya ang iya na atong mapabati o atong mabati ang gugma niya. Ug nining naghingap lighingabot niya atong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ato anong mafeel nga ang Diyos anaa kanunay na igugma kanato. Ug dili nato kalimtan ang atong mahal nga inahan Santa Maria. Nga diin mauining sugot ug ning uyon sa kabubuton sa Diyos na siya mahimong inahan sa atong Ginoo. Manang ato ang mga selebrasyon sa misregalyo nagpunting ngadto sa atong mahal nga inahan na dili nato pwedeng taligam-an o kalimtan ang papel niya diha sa kaysaysayan sa ato ang kaluwasan. Palihog manindog. Pagampo kita ngadto kang Kristo, ang Diyos nung kinaadman nga nagpakatao nga hingpito niya ang atong kakulangan sa kinaadman o kita mo ingon, Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa atong simbahan, nga ang tanan niyang mga pangulo, mag-abli sa ilang kasing-kasing, aron matudluan sila ni Kristo, ang tinuod nga dalan padulong sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, hingpita ang among pag-ampo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga hatagan silang kaalam o kaligun, kaligdong aron mapahigayo nila ang malinawon ug mangayog pagpuyo sa tanang lungsuranon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, hingpita ang among pag-ampo. Alang sa tanang nagpuyo sa kangit-ngit, kasamo ug kalibog, nga madala sila ngadto sa kahayag sa kamatuoran ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, hingpita ang among pag-ampo. Alang sa tanang sakop sa atong katilingban, nga mubiya sa mga sayop nga pagtuo, magpuyo na sa mga mithi ni Kristo ang dalan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, himpita ang among pag-ampo. Alang sa tanang nangandam, alang sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, nga mamalandong unta kita sa tinuod nga kinabuhi sa iyang pag-abot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, himpita ang among pag-ampo. Alang sa dugang bukasyon sa pagapari, pagamari o pagreliyoso, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, himpita ang among pag-ampo. Alang sa tumigisuon nga nagbihay karon sa kadalanan, sa kanginan o sa kadayatan, nga ilikay sila sa aksidente o disgrasya, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, himpita ang among pag-ampo. Alang sa tumigisuon nga narbaho sa sulod o sa gawas sa nasod, natagan sila o maayog basko nga panglawas, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung amahan, hingpita ang among pag-ampo. Ginoong Diyos, among maluluyon o mahigugmaong amahan, inumanan sa kasiguruan o pagsalig nga iya ni Kristo, amo karong dadon nga naha kanimo ang tanan namong mga panginahanglan aron imong panalanginan. Tungod sa imong dakong gugma, ipadala pag-usab nganhi kanamo si Isus imong anak ug among Ginoo, itugot nga dawaton nimo, dawaton namo siya diha sa tumang pagigugma. Kini among ipangayo, pinaag ni Kristo among Ginoo. Thank you.
palihog manindog. Mga isunbagampo ka mo, aron ang ako ng sakripisyo, dawaton ta sa Diyos kamahan, makagagahom sa tanen. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pa imay sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan sa tibok niyang santos ng simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa, ug pinaagi sa imong gahom, himoa sila ng mga sakripisyo sa kaluwasan, diin ang mga sakripisyo sa karang balaod, natuman diya sa paghalad sa matud nga kordero, si Jesucristo'y mong anak, nga sa katingalahang pagi, natawgi ka ni Maria nga Berhen, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo mamaaka ninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong gayod, sibo ug makaluwas nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit, magpasalamat kanimo amahan makagagahom sa tanan ug kanunay buhi nga Dios, labi na nining balaang panahon sa nagsingabot nga pagkatao sa manunubos. Imong gipili ang bulahang Berhen Maria nga purong-purong sa Israel ug sinugdan sa simbahan aron pagpadayag sa tanang katauhan nga ang kaluwasan matawog gikan sa Israel ug ang imong bag-ong banay muturok gikan sa piniling gamot. Sa kinaiyahan siya anak ni Adan, apan sa iyang pagkawalay sala mibadbad siya sa bugkos sa sala ni iba. Sa pagtuo siya tinuod nga anak ni Abraham, kay una mituo siya unya na namkon sa kaliwat siya sa nga sa gamot ni Jise nga misalingsing sa bulak nga mao si Jesucristo ang Ginoo. Pinaagi kaniya ang mga anghel sa langit, naghalad sa ilang pagsimba diha sa ilang kalipay sa imong presensya sa kahangturan. Mahiusa unta ang among tingog sa ilang madaugong awit. Santos kay di ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ni mga gasa or mahimo kinialang ka na mo ng lawas o dugo ni Jesucristo mong Ginoo. Sa pagbasakit sa kagalingan, may kuha si Uban, may basalamat ka nimo, may bigas, ug may hatag na inihingat doon siya mga tinunan, ug may ingon. Dawata, kininyo tanugan ah, kay kinima kong lawas ng itugyan, alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, may kuha si Sakalis. May pasalamat yan pag-usam. May hatag dini, ngadto si mga tinunan o miingon. Dawata kini, o panginom ka mo tangan gikan ini. Kaya kini mong kalis sa kong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala lang kaninyo o galang sa tanang mga tao. Aron ang masalap mabasaylo. Buhata kini, ar paghandom kanako. Ang pagandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nilingpaan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo kami giisip, nga ngayang niya mo atubang, ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami ang mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magahiusa diha sa Espiritu Santo. Inom dami ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga maingpit kami diya sa gugma uba ni Francesco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw silang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuing tunay uba ni Maria, ang inahan nga walay sa Dios, uban isano sa iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amoy ikaw nga daigon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa, sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan natong gamit mga pulong nga gitudlo kanato sa tumanon ubos.
mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanadautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tilabangan sa imong kaluoy. Maligay kami kanunay sa salaw malayo sa tanang kasasamok. Samtang nagapaabot kami ang malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among maninubos. Ginoo Jesucristo, naging kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kanyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayot ang awa ang among masala, kundi lang pagsalig sa imusimbahan. Uksibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kahiusa. Ika ang aboy hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaakan ninyo. Ipakita tang timaan sa itong pakinigsunay, banagday. Hindi mawang kordero sa Diyos kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahala ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ako kayo mukalawat yan mo. Apan mamulong mo lamang o mamaayo ako.
kalihog tindog. Magampo kita. Kami na nalimahan niining mga sakramento sa ginabuhi, nagsangpit ka ni mo Ginoong Diyos o nangaliw po nga sa mga nakita na mo diha ni Kristo nga natao sa Berhen ang katumanan sa saad ngadto sa Israel sa iyang pagbalik amo unta nga makabot ang malipayong katumanan sa tanan na mong gilauman pirag ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga kadautan mga panghingla sa yawa. Ang Diyos magbadong ta kaniya. Kami nang amoy umapausanon. O ikaw, o prinsipe sa kasunduluhan sa langit, pinagi sa langit ng gahom sa Diyos, magbanlod sa eterno kang Satanas, o sa bautang Espiritu, na naglibot-libot ng kalibutan, o nagtinguhan sa kaparutan sa makalag sa katawahan. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami, palihog mang lingkod alang sa mga pahibalo. Adunay meeting ang mga lay ministers karong Domingo sa may launa midyang takla sa palis din sa simbahan. Importanteng agenda ang paghahisgutan. Salamat. Makinya ang schedule sa pagbendita sa Belen 2023. Group 1, December 16, Kanhulaw, Adlong Sabado, 17, Pahina, Domingo, 18, Poblasyon, Lunes, 19, Pangdan, Martes, 20, Tejero, Miyerkules, 21, Luok, Huwebes, 22, Bungamar, Biyernes, 23, Kanupaw, Sabado. Group 2, December 16, Alihawan, Sabado, 17, Naatang, Domingo, 18, Tubudmar, Lunes, 19, Larapan, Martes, 20, Naosok, Miyerkules, 21, Kantagay, Huwebes, 22, Epil o Kanuba, Biyernes, 23, Faraon, Sabado. Daghang salamat. Uban ka na to karon, nining ato ang kasalugan sa Santo sa Misa, si Monsignor Bernard Ranyua. Tutagahan sa masipang pakpak niyo. Ugusab, uban ka na to ang USGR nga choir. Muani sila sa tubangan, manganta niya kamunulay igo o ginyong hatag pamasko nga to kanila. Sila di ay mo ay nag-choir na to karon atong tagaan sa masipang pakpak ang taga USGR nga choir. Palihog, taga USGR na mas tubangan.
Sanglit init naman kayo ang ato ang panahon karon ning istorya na ho ang mga mamindit ay sambilin nga dili lang kuno sila palas utso sa buntag kundili mabuntag sayo ay naghumagmisay nga ron humagpangisnacks nila muadto na sila sa mga sign area para sa pagbindita tungod kay init na kayo no di pud lali magbaktas init ka so manang nihanjo sila manang kamong manay mga naka-schedule pagandam-andam lang mo kay muana sila ingaron ka ng bugnaw-bugnaw pang panahon human kuno pang snacks mga lasays sa buntag maghinay-hinay na pud sila o pang bidita jawat di mautuhan kay lagi pirti nang inita karong panahon na palihog malindog ang tanan. Ang ginumalaakha ninyo ug manalangin kaninyong Diyos nga makagagahong sa tanan ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.